kita sa balay sa Diyos. Hindi nagkapadayon. Kapag kanang ginon pagkahibalo sa iyang mga pulong. Kaya nag-ingon na siya daan sa Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed because lack of knowledge. Because they reject knowledge. Kanya mo nang ingon ang Ginoo, I will reject their children also. Wala nga, ang iyang mga katawhan at kung unang panahon nga mao ang mga Hudiyo, mga Israelite, nag-reject sa knowledge, kining knowledge. Muna si Apostol Pablo nagsulti nga kinahanglan mugruta sa knowledge. Kay ang knowledge muna usa ka importante pag ila kung unsay maayo og daotan. Muna ang mga magwawali nagatudlo niya siya about anang pagkahibalo. Muna ang pastor ingon pa ni Jeremiah, I give you a pastor, a shepherd, to feed you with knowledge and understanding. Muna nga kinanglan na mahibalo ta ka Jesus Christ, no? Dili lang kita mo sampid, kinanglan mahibaw ta. Kung kinsa gyud na si Jesus Christ, kung sa gyud gibuhat ni Jesus Christ sa kalibutan. Muna sa akong pagbasa, ang mga tao nakaingon gyud ko wag gyud kabalo gyud ang tao kung unsay gibuhat ni Jesus Christ diri. Na siguro ay lang giingon nga giluwas ta, tinuod ta ng tao na luwas. Pero usa lamang na kalo sa ato ang kinabuhi. Kalo lang ba? Ang salvation nga iyang giingon, like a helmet. Pero ang tibok lawas nimo walay cover, ang ulo lang nimo tanang tao nga didawat sa Ginoo, dunay helmet. Mingon gyud nga sila, luwas na ko kay siyempre nagkalo naman ka gidawat man nimo, gi-receive man nimo. Because kining what pasabot sa Ginoo sama ni sa armor ba? Armor. So kung ang Kristohanon dunay salvation, dunay kalo. Yung sa man ang lawas. Kung ang mga Kristohanon doon na may gitawag og kamatuoran, yang kamatuoran bakos man lang na. Kung ato nang tanawon ang pahayag ni Apostol Pablo na armor of God, ang kamatuoran, kung naa naman kay kamatuoran, bakos man lang na. Labi na kung ang kanang gitawag ang tanang Kristohanon nagbuhat sila og righteousness. Mo nang giingon nga kuan na breastplate lang na sa imong lawas ba. So may pulusan ng breastplate lang. Kunya kay pakigaway man ang atoa. Kunya kung ikaw na ipulong, mingon ka naman ko'y pulong. Ang pulong giingon sa Ginoo, ingon ni Apostol Pablo, sama ra nag-espada. Di sa paggamito na nimo sa pakig-away, kunya kung haod na siya mo away po, ikaw na atay pakig-away, espada, pulong, na kay panglaban, kumplito ka, kay Kristohanon man ka, bisa na kay gitawag og ganang tiil, o kanang imuhang tiil, gihapinan, duna na kay kalinaw, wala na kay problema. Siguro mayroon ka na kay blessing, wala kay problema. Kaya nangalagad ka sa Ginoo, kaya ang tanang nangalagad sa Ginoo, kanang mga dato, mayroon magyunan, na sila kalinaw, kaya giblisingan sila sa Ginoo. Nagsapatos sila, wala sila away kay nga naman. Na naman sila kalinaw mo na ang meaning sa sapatos is kalinaw. O ang last, mo ang pinaka-importante, ang problema lang kung ato bang gidala. Yan ang faith. Faith is a shield. Sa usa ka sundalo, aduna siya yung gitawag armor. Unya ang pulong sa Ginoo gisimbolo naghisgot. Nag-ingon si Apostol Pablo, put on the whole armor. Kaya nga naman useless man kung kulang imong armor. Tanang Kristohano na yung mga armor, ang problema diha ang shield ba? Shield. Ang shield pinaka-importante sa usa ka sundalo atong unang panahon. Kanang taming ba shield? Importante na kay dili ka mahimo makig-asdang kung wa kay shield. Kung sa may mo itaming kamot lang. Yung kalaban espada na bunala nimo kamot putol yun na. So therefore doon na siya shield.
Mo na ang armor sa Ginoo, arbor gyud na sa Ginoo. Nga mga Kristohanon, mingon sila na shield. Doon ay faith. Ang faith mo na yung pinaka-importante sa tao. Faith, love, and hope. Bisa na kay gugma sa Ginoo, na kay paglaom sa Ginoo, kung wa kay faith, useless ang tanan. Mo na ang pagtuo yun. Pagtuo mo na yung pinakadako. Matod pa niya. Kanang pagtuo gamay lang na. Sama sa liso sa mustasa, kung tubo na, sama na sa kahoy nga dako. Unya, mahimo nimong pabalhinon daw kuno ang buntod nga to sa kapatagan. Kung doon na kay pagtuo sama sa liso sa mustasa. Wabita ng giingon ni Santiago, kung ang imong pagtuo ay binuhatan, hindi sa usa klase na pagtuo nimo sa tanang pulong, na di nimo buhaton, patay na. Doon naman kay shield, nga di nimo gamiton. Kay nga naman, bugat kay ng pagtuo. Diba? Sa tanan armor, ang pinakabugat ang shield. Kay gibutan sa kamot. O bito to si David, gitagaaw, taming, o espada, wa siya ni dawat. Nga naman, saan mo daw na niyang shield? Nga naman siya pagtuo sa Ginoo. Mo na ang nakapatay kang Gulayat, ang iyang pagtuo sa Ginoo nga gi-estimate siya sa mga taong sundalo. Yung mga igsoon na sundalo. Gani si King Saul, giingnan siya na tagain na si David og full armor. Ngay sa lida ako nakita nga di pagatag sa kanang gamay manggod si David. Di kayo tambok si David kay di pa man siya hari. Pero pagkari na niya, gapong tao na gud siya. Oto nga din, pag-arsa niya sa shield, paggamit niya sa shield, tumba siya. Tingnan man, bugat man ang mga shield. Kay di man na basta-basta kay aron pagtigba sa mga diib ka, maabutan sa imong lawas ba kay bisa pag naa kay breastplate of righteousness, bisa ang Kristohano na righteousness, na ay truth, kay bakos man na ng truth, useless ang tanan. Kay nga naman importante yun ang faith, ang shield nga isugat nimo sa mga tricks sa mga kaaway ba, no? Put on the whole armor of God. Mo na nga importante nga din ang shield yun gamito na to. Unya ka na pagtuo na to, mo nang lisod sa mga Kristohanon kay di mo tuoy ng mga pulong sa Ginoo. Lisod man. Mutuo ba mo ana nga nagaingon siya? Ingon ni Jesus Christ. Usa lang gani ang gusto ni Jesus Christ nga naangkon ni Mary ang pagpaminaw. Nya ang pagpaminaw, wabot man di ang pagtuo. Kung di ka maminaw, wa kay pagtuo. Faith cometh by hearing. Ano pa sa Roma? Hearing by the words of God. Kaya nga naman ang words of God, mao ka na ang atuang usa ka armor. Full armor na sa Ginoo nga gihatag sa usa ka tao. O bitaw nagisimbolo ta og sundalo. Aron makibugno gyud ta labo sa ato pagbugno pagtuo, gamiton gyud nato ng pagtuo. Mo na nga kadunay giingon ni Jesus Christ kung gusto kag kinabuhi daw. Number 1, una yung giingon ni Jesus Christ. Who shall lose it for my name's sake shall find it. Kung ikaw mawad-an tungod lang sa Ginoo, ni deny ka ang tanan ana, imong gidinay, bahalag di ko madato, basta naalam ko sa Ginoo, shall find it. Makakaplag ka eternal life. Bahalag pobre ko, ba't na ako'y Ginoo? Kung sa iging ni Jesus Christ, shall find it. Mura ito nakakaplag. But who shall find his life shall lose it. Apang siya nga nakakaplag og kinabuhi, mawad-an hinuon siya. Sa ibot pasabot na mga tao lisod kay mutuwa na. Kanang giingon nga mawad-an siya sa iyang kinabuhi. Kung ato gyud ang hisgutan, unsay ibot pasabot ni Jesus Christ. Kanang mawad-an kay kinabuhi diri ba? Kanang ikaw ang pinaka-pobre diri. Sa tinuod lang, kung hisgutan na to, ang gianing ni Jesus Christ, ang mga pobre. Daghang gipulong nga giingon ang mga pobre. Ang iyahang gitubag ang mga needy and the poor. Nang walang wala ba, kay unsao pa man pagsampit ang naa naman. O bitaw na kanang naa na, ang ilang Dios anak, naara sa kalibutan. Mo na gitawag og mamon. Nganong sampit pa man ka. Nga ingon gani si Solomon, money is the answer of all. So therefore, ayan na pag kinahanglan Diyos, lakod pa kasulti, kumingon ka na kinahanglan ka, di na ka kinahanglanon ni mong Diyos.
Kung kinahanglan nimo ang Dios, kung mawad-an na gyud ka. Pero kung naapa ka, moingon lang ka kinahanglan nimo ang Dios pero sa tinuodan dili. Manang dili kinasing-kasing ang imong pagkinahanglan sa Dios. May gitong pobre kay ang pobre na kinahanglan gyud sa Ginoo. Kay kinsa may makatabang ninyo, labi na karon be. Aduna pa istorya ninyo. What do you do when the wars come? Kung sa daw inyong buhaton kung uabot ng gila. Mo nang giingon ni Propeta Joel atong una, proclaim to the Gentiles, prepare war. I-proclamar na ngadto sa mga hintil ba? Niya pangandam sa gira. Niya kinamay mo abot yung gira. Baba mo kabaluan na. Ang Matthew chapter 24, mismo si Jesus Christ nag-ingon, kaya nangunta naman sila, kanus amang maglapod ang kalibutan o kanus amang kamubal. Matod pa niya, sa diha makadungog mo og gubat, nasod batog, nasod kingdom, batog kingdom, no? Ingon pa sa verse 6 sa Matthew 24, and ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Ngunit yun na si Jesus Christ, kung na siya mubalik. Dili pa matapos ang kalibutan, magira o sa magira. Hapit naman magira, waba mo kabalo. Di ba gingnan na mo atong una nga diin si Ezekiel, Propeta Ezekiel nagwali, or si Jeremiah, sila rin nandoon nagwali about anang malabot nga gira. Sa mga propeta. Kung ang propeta di magsulti gani ngayon, naay umalabot nga war or swords. Ang gira tong una swords. Espada kay wa may pulbura. Swords ang ilahang bot pasabot kay magira sila, espadahay man lang. Pag di gani mo warning ng propeta nga nay moabot, dili na pinadala. Wala na sa gihimo nga magwawali aron ang mga tao sa Ginoo, mawarningan ba? Kaya nga naman mawarningan, doon nagigira, kakuyawan ang gira, walang taka-timing. Tanawa rin na niyo yung World War II, kung unsa kapait ang tao nga di na abtan sa gira, kung pila katuig ang gira, pila pud ka katuig, walay kaon. Hantod mamatay na lang kamo na sa gira, dagay mamatay. Tama tong gingon sa pulong sa Ginoo nga, kung gingon sa inyo, gingon ni Isaiah, ang mga iya sa Ginoo nga nakaila ba? Iya man na sa Ginoo ng mga nakaila. Kung ang gingon niya, 2/3 ang mga matay. Kung di man kang matay karon sa balati, ya kung mabot ang gira, sigurado di kang mamatay, 2/3 daw. Naminaw ka abot ka ng gira ba kung sa pagabuhaton dito sa tao, sa gihimo sa gobyerno, sa mga tao, may pang gobyerno kay nag-andam sila og taguanan na daan kay naam sila kaya. Naa sila kaya. Gani ang Amerika doon na sila giandam nga bukid ba nga grabe kayo bukira, puro gyud bato, gahi gyud kayo. Wala yuta bato. Gikut-kut nila, dito gibutan nila ang tanan mga pagitawag gamit sa panggira. Nya manago pud sila dito kay dako-dako man gito pero sila ra kay di mangud sa magud siyudad. Wala nga kita luoy kita. Ako gani gi-search nga mga tao karon unsa na ilang pagpangandam sa Israel, wa lang gibutang sa YouTube, bawal siguro sa ilaha pero nangandam na sila og mga gitawag og basement. Kanang kwan ba? Gitawag na taguanan. Kay matod pa nila kay daghan naman kayo nuclear room. Lagi kayo nuclear. Ano mag-isgot yun ta, higutan kagod mo aron. Sa may inyong buhaton, kung muabot na, nga matod pa niya, ingong mismo ni Jesus Christ, makadungog lang namin mo mga gira, batok gira. Ayaw mo pagka-trouble. Kaya nga naman, kanang tanan butang mahitabo. Nya, dili pa matapos ang kalibutan. Mahitabo yun daw. Mo nang giingon, kung atong sabto na, usa na kailhanan nga gingon ni Jesus Christ sa ako yung gi-analyze go gitan-aw gyud nako ang war is she come to the last warning or last signs pagbalik ni Jesus Christ
Second, nganong second to the last man? Kaya ang first to the last, balik na niya, first to the last. Manang ang una, manang famine, manang earthquake, manang mga evil, kanang mga dakotan ng mga tao. Pero ang gisgutan ng dito ko imong sabtong, second to the last. Gani ang kanang gitawag ipamuban ang panahon is ikaupat na, fourth to the last na. Kinanglan masabtan ninyo nga kay kung dili pamuban sa Ginoo ang panahon way maluwas. Di ba mubo na ang panahon ron? Wag ko lang gani nag Domingo na pod. Wa mo kapuyig Domingo. Muna usa kabutang nga din kinahanglan aware gyud ta na. Kaya nga naman, tinuod yung pulong sa Ginoo, di pagamyan niya ang panahon, di ba? Unya, doon ay giingon, giandam sa Ginoo nga kapungot niya kainit. Pait kayo kung ang ato ang panahon init kayo. Di ba? Mga tugin mugmul kayo, ay pasamul kay bugnaw. Pagto mo sa mga bukid, mga dapit, mga tao, mangita ng kabugnaw. Pero paabot yun ang panahon, mawala yun ang kabugnaw, puro init mo nang dunay. Usa sa kapungot sa Ginoo nga panaksan, ibubo na ganyan niya sa kalibutan. Ang adlaw mo, init yun 7 times. Mag-unsa man ang aircon. Di mo mutuwa na, pero ang makatagang tama na, kato yung gikapungtan. Mo na bitaw nga, kuikyas ta sa kapungod sa Ginoo. Mo na giingnan ni Jesus Christ sa mga Hudiyo o mga Parasyo o mga Eskriba o mga Israelites, giingnan niya, kinsa ka sa ila, kinsa kay magpagawa sa ila sa kapungod sa Ginoo, no? Wala sa ila. Di gyud sila kagawa sa kapungod sa Ginoo. Kay ningo man si Jesus Christ, kinsa kay makapagawas kanila sa kapungod sa Ginoo. Pero sa ato kinsa may makapagawas nato sa kapungod sa Ginoo? Si Jesus Christ. Kinahanglan makaila sa kan Jesus Christ. Dagaywa kaila si Jesus Christ. Ang nailan ninyo sila kan Jesus Christ anak lang siya sa Ginoo. Siya ang gihalad sa Ginoo aron pagluwas nimo. Sa tinuod lang, dagay wa kaila sa Ginoo. Although they know God, but they did not matod pa niya nito o glorify. O he did not glorify as God yun. Nga, ingon nga siya anak yun sa Dios. Kay lalang sa Ginoo. Mabitaw ng by their wisdom ang Gentile by their wisdom they did not know God. Pinaagi sa kabright ni mga Gentiles, wala hino kaila Ginoo. Mabitaw na nga kita gayon nga kinanglan. Mo nang di mo mangayo dito sa Ginoo. Mo na yang gingon din nga kanang gira nga moabot is the second to the last sign nga mubalik na si Jesus Christ. Unya, wa ba mo kabaw sa balita karon nagsugod na gani ang China nag-prepare na war. Noon 2027 pa daw nila baton. Wala ang balita gyud na di ko mamakatning sulti ko. Pero ang Amerika nangandam kay ngano man ang ila pagto 25. Noon kamo busy mo sa trabaho, pero ani mo dili kay sultihan ka ko kay wa ko laing pangayo sa Ginoo. Kung unsay atong buhaton, mao bitaw nga mutan na what do you do when the wars come? Moabot man gyud ang kayo kam na kailangan. Mao bitaw nang there will be a great tribulation. Kay ang ikatulo, one word naman. Kung kinsay mo daog sa gira, mao na may magdumala diri. Katong ni daog, mao na to ang panahon nga ipakanaog na sa Ginoo si Satanas. Unya musulod siya anang mga mudaog diri. Katong hari nga ni daog, mao to iyang gayran. Sama ba ni King Nebuchadnezzar sama sa ang Pero nga ang Ginoo may nagbuot nga aron ang tao lutuson. Mabitaw na kana si Hitler gibut-an na sa Ginoo kay gahi mag-ulo mga Hudiyo, mga Israelites. So naadto sila sa Holocaust. Mabitaw na ang akong gipanan aron ang mga sitasyon karon. Ito, mananaw punta kung tinuod ba ang giingon sa Ginoo? Tinuod man gyud, wa gyud ko kakita og nga nahitabo din nga wa na isulat kay ako na nang nabasahan na kayo tinuod yun ng tulong sa Ginoo. Ang Israelites nangandam sila kay di na sila gusto sa second Holocaust. Kabaw mo sa nang meaning sa Holocaust? Destruction sa ilahang kinabuhi. Kung daghang tayo sila armas. Nangandam sila, wa sila kabaw nga diin
there will be a great tribulation yun pa sa Ginoo. Doon ay dakong kalaglagan puhon nga wa pag yun na natukod sukad pa pagtukod sa kalibutan. Mahitabo yun na nya di nga na mahitabo mo nang gingon the last sign of coming of Christ. There will be a great tribulation. Ayaw ko ina nga kamo masiptian ha. Ayaw ko ina nga kamo rapture na. Ang gitudlo sa Bible, doon na siya ay provision. Kung ito na nangalagat ka, kay bisag moabot ng Great Tribulation, asa man ta? Nya ka ng Great Tribulation, may tabo man lang na, kung mag one world ka, gani, dagay nagpadala ko mga kaubanan, mga pastor sa ilang gipos. Nga din kanusipok na nawagan nga mag one world, one religions. Tinuod man yun na. Kung manay gingon, o niya, ang iyahang pang-goberno niya is siyempre gamit ko niyang number sama sa mga ID. Matod pagani nila nagsugo na daw na kaninyo ang sitawag na registro ba ninyong kuan mga SIM card. Pag ma-registro na badlo mo na mo ayaw na mo pag-email ha. Ano na mo bitaw na kita ayaw mo palabig siguro gyud niyo kaluwasan kay paay kayo ang di maluwas. Ang gingon sa Bible, miserably. Sabaw mo sa nang miserably. Ang Ginoo na nag-ingon yun sa miserable ang tawag gayon. Why the light is given to man, matod pa ni Job. Ngano ang kahayag, gipahayag sa tao, ang light, tungod kay ang dalan man sa tao, natagok sa Ginoo. Wala ba sa Ginoo ba? Dili mao ang iyang dalan. Kay higpit dud ang dalan, unya gamay ray nakatultol. Yung wingon sila, kanang tanang Kristohano nakatultol. Abot nimo pasabot, di yun na matangman. Ay tabog yun na, gamay ray nakatultol, gamay ray maluwat, gani ninyo ka. Dagay na ning kamot, apan di kayo mo. Muna ha, kung sa atong batong kumuabot ni. Muna ako itudlo ninyo karon. Dagay mga provision na gingon sa Bible. Mga bitan ng sige di ko basa ini, halos every night, pahulay lang kung Monday. At yung pahulay na. Kung makumpleto na nako ang mensahe nga gipadayag sa Ginoo nako, wanang pwede na kong mulaglaan. Unsa man daw atong buhaton, muni ato ang tun-an karon unsay buhaton kay dagay waay kabalo sa buhaton nagpaabot lang. Ya, murapture ang Ginoo. Saan sa pagi murapture ang Ginoo? Walang mabot ang panahon nga. Makatawa lang usay itong tiguang nga sa tulpo ba na. Ambot katawan jud kayo. Murag muna na ang mga Kristohanon pohon na magipangutanan siya bay hila kayo siya kay ngano daw wala na daw sila kanang supply, wala na daw sila nya gibiyaan na sila sa ilahang mga anak mo dagi wala na supply. Hilak na siya nag-interview rin siya sa reporter ba. Nya nay unsa naman ay inyong kaunon? Tungod sa iyang paghilag yung ba tininood pero ni kalit lagi ingon nga na lang daw kay way kaunon. Tungod sa iyang pag tiniudog hilag nakakatawa na lang hinuon tanang tao kay ang iyang tubag nga mosad na nagabot sa panahon nga wa ka kabalo. Magnganga na lang mga tao, wa ka kabalo nga gi-blind sa Ginoo ang mga tao. Nya gusto ka ma-blind? Kanang mawala lang ba ang imong pangalagad sa Ginoo, wa lang ka kabalo, magsigil lang ka pangalagad nya wa ka kabalo. Mao man na nahitabo sa Israel. Sige sila pangalagad because that is a testament. That is a law. Mangalagad. Pero nganong nato sa Holocaust? Mo nang giusab ni Jesus Christ ang testamento, ang First Testament. Ang mga tao nga nagtuman sa balaod, under to sila sa tinunglo. Mga matay gyud daw sila. Mo na ako nabasa ang gabi ba. Tinuod yun no. Mo na mangandam ta. Mo na akong gingon sa inyo atong miaging Domingo prepare to meet daw yun. Unsa man to pag-prepare, unsa man atong andamon, asa man ta mangandam. Dili ingon nangandam naman ko, andam ko siya andam. Kabalo ba kung sa gisulti sa Bible nga andamon nimo? Andamon nato. Unya ngano mangandam ang puta? Kinahanglan may bawtan anong mangandam ta aron siguro nato ning atong pagpangandam dili lang ingon nga sige tag simba. Dili day acceptable kay dili day mao. Mabita tong 19 virgins.
ang 5 ato mga buang-buang kay nga naman wa sila kabalo sa ilang pangandaman. Wa gyud sila kabalo. Ang ilan nagpaabot lang muabli ang portahan kay munalod sila. Yang saan naman dugay pa man unya ang ilahang kinabuhi sa ilang pagbantay day mawadaan man din sila suga, di nila makita. Mo nang was la ka pangandam. Nangayo sila sa ilang kauban nga mangandam, di na sila silang kauban, huwag pa ni Samoa. Pagpalit mo. Pagbalik nila, awa na ang 5, nakasulod na. Sila, maupay pag, hangyo nila nga, nanuktok pa sila, ablihimi. Agyablihan tuod, kinsa man mo, wa ko kailan ninyo. Unang ingon sa pangalagad sa Ginoo, daghay wa mailhi ba. Wa bitang naipulong gingon sa Old Testament, acquaint yourself to God. Acquaint ba ipaila ba? Nga Lord, nangalagad ko muna tinuod yun ang gingon sa Ginoo ngadto sa Israel kang Moses. Hinanglan kung mangalagad sila Moses. Dunay voluntary, dunay freedom, dunay oath. Mag-oath sila. Manaad sila ba kay covenant gud na. Muna nga usahay ang tao dili ka pangandam kay wa man kahibalo. Ngano mangandam man ta? Unsa ano to pagpangandam? Because he will come again. Di ba muto ba mo mubalik ang Ginoo pag-usap? Si Jesus Christ mubalik man siya dili ingon nga dungog-dungog lang na. Unya nagisgot siya sa iyang pagbalik nga dunay ilhanan aron dili ka makuyawan, aron mangandam ka ba? Na-assign aron mangandam ka. Manang niingon siya nga do not be overcharged. Nga na-over ka na dili sa kalibutan. Manang hinungdan ma-unaware ka. Kaya nga naman, because of the pleasure of this life, kalipayan ni ato ang kinabuhi, mangud lipay pa man ni diri. Ayan ang paglipay-lipay, ang gingon sa Ginoo, pirmiro niyang wali dito sa Mount of Olive. Nandilito niya wali as sermon. Kaya ang wali naaramang yun sulod simbahan. Pero kaya naaman siya sa gawa, sermon to, gisermonan niya ang mga tao. Diyon siya pag sermon, naaman yun nagkatawa. Giinan niya, alaot ka mong nagkatawa karon. Ay kaguol mo pohon. Manang ningon siya, atong nag-uol pod. Bulan ikaw nag-uol karon. Tingka na sa Ginoo kay pagalipayon kara. Una dapat mag-uol ta kay kini man kung pagpangalagat is morning man ni ingon ni Apostol ani Solomon. Tungod sa iyang kadato. Tungod siya kay iya sa Ginoo. Kinanglan mag-uol siya. Ano mag-uol man siya kay nangalagad man siya sa Ginoo. Mo nang niingon siya dito sa Ecclesiastes, no? It's better to go to the house of mourning than to go to in the house of feasting. Kanang nagpista ba? Nagsilibrar og kalipayan, maayo pa daw mo adto. Mo nang niingon siya wag yun siya nalipay sa tibuok niyang kinabuhi nga siya nakabaton atong salapi. Dato nga mga kahimtang mao bisan nang wa na siya nangayo og kinabuhi pa diri ang iyang gipangayo wisdom and knowledge and understanding lang nya kanang wisdom and knowledge and understanding giusa lang na sa Ginoo ug do na kay kahadlok ingon pa ni Solomon na kay wisdom knowledge and understanding pero wa kay kahadlok wala gyud ka ng wisdom knowledge and understanding kay matuman lang ng tanan nga na kay knowledge na kay wisdom na kay understanding kung mahadlok ka sa Ginoo. Mo nang the fear of the Lord is the beginning of knowledge and wisdom. Mo nang gingon ang wisdom di ay mo day nang fear sa Ginoo. Unya ang conclusion ining Bible ra ba ingon ni Solomon is to fear God. Ang requirement sa tumuna is to fear God. Mo nang ningon ang propeta, be sure that you fear God. Yung wa mo mong naadlok sa Ginoo nga kuyaw na kayo ron unsa man inyong buhaton. Ang balita ron sa tuwa, wa ba mo kabaw sa balita? Sige lang, okay lang wa kabaw sa balita kaya ako magbalita ninyo. Imbis di gusto si Duterte ining gitawag og agreement sa forcing sa force US kanang gitawag og karon kay nidaog naman si Marcos. Gipasulod dayon ni Marcos. Unya nasuko na ang China sa Pilipinas kay ngano man gi-welcome naman ang mga base militar dili
gisugdan og upat. Sa Cagayan wa pa nila mapan tukod. Napay gamay asa Isabela. Nya, doon na pag-idugang daw. Walang nagguanta. Makaingon ta nga wa man diri sa Luzon pero doon ay plano nga dugangan pag daw ang mga base militar diri ano prepare for war doon na. Karon unsa man ato nangalagat sa Ginoo mo na pangutanan ako unsa inyong buhaton sa diha ang moabot na. Magkatawa lang nagtuo ba mo magamit ng inyong kwarta? Dili wala na mo'y magamit sa panahon na only ang Ginoo ray atong magamit kay ang Ginoo nagbuhat ana. So dapat kinahanglan mahibaw ta sa kabubuton sa Ginoo, provision sa Ginoo sa tuwa sa mga Kristiyanon. Mao na ang tuyo sa pulong sa Ginoo unsay daw atong baton panandam. Kay kanang paghumana ng gira, mubalik naman ang Ginoo. Mo nang prepare to meet their God. Ang problema unsaon na to pag-prepare. Nay mga tao mingon lang, wala andam naman ko. Ay noon, ang tao sa diya nga mudawat na sa Ginoo, mo bitaw ng kanang armor. Kung ikaw na kay salvation, kalo lang na. Kung ikaw na kay kamatuoran, bakos lang na. Kung ikaw dunay righteousness, sinina lang na nimo kanang gitawag og kanang bulletproof. Kung ikaw dunay sapatos, manang kalinaw, maura na. Nakay pulong sa Ginoo, espada, ug di nimo gamiton, maura na. Ang pinaka importante gayud nga giingon sa armor of God, faith, shield man gud nato na. Taming ba pangsagang. Nya kung wala ta na, wa gyud tay mahimo ani. Mangandam ta. Unsa na to pagpangandam, put on the whole armor of God. Nya unsa na pagbutang. Matod pa sa sulat ni John nga giingon ni Jesus Christ sa chapter 14 verse 3. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Tanawa. Muani siya magbalik, manandam ta, kay siya nagandam magbalay, kaysa may papuyon dito, kung asa siya, tuwa mong punta mo, nang balikon ta niya diri. Mo nang mangandam juta. Kung kita bagay mabalik, mo nang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 12, verse 25 and 26. He that loveth his life shall lose it, and he that hateth his life in this world shall keep it into life eternal. Verse 26, if any man serve me, let him follow me, and where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor. Kanang tao nga nangalagad sa Ginoo, gitaod na sa amahan. Nga mao nang iyang gingon, kinsa kato nahigugma sa iyang life. Gigugma ninyong life diri sa kalibutan. Gusto mo mahayaay diri sa kalibutan, wad ano ana, yung kaluwasan mo nibut pasabot. And he that hateth his life in this world shall keep it into life eternal. Iyang gibantayan ang kinabuhi nga eternal. Kay katapusan pa man ang eternal. Kadtong nagdumot siyang life, dili ingon dumtan kanang ambot pasabot ba nga ayo paning kamuti nga mabuhi mo diri giingnan na bitaw ta nga man shall not live by bread alone. Mo na inungdan mga matay ang tao kay way lain gyud nahuna kinabuhi diri kinabuhi. At timana po na ang imong pagdawat sa Ginoo nga naghatag life niya, isa lang kaadlaw ng life nato sa Ginoo nga gihatag. Nga atong ihatag pod sa Ginoo mo nang hatagi yung importansya kining adlaw. I-honor yun i-honor niya, mag-glorify ka o magdaig ka. Kaya ka ng pag-honor sa Ginoo, mo na ang kahimutan sa Ginoo, mo na ang paghimaya o pagdaig siyang ngalan, mo na ang service nga nangalagat sa Ginoo. Mo na ang tao nga nangalagat sa iya, kinahanglan mo sunod niya. Kung asa gani siya, naa dito po ang iyang mga lagad. Wanang mubalik yun siya kwaon ta niya kundi ta andam ang pungutan na ikaw bagi kwaon sa Ginoo. Manong mangandam ta kay mubalik siya. Unya una siya mubalik, magira pa man.
Niyang sa man nato ng gira, ang gira kabinom sa tinuod lang. Naana diya ang kagutom. Naana diya ang kagutom. Wa bitaw na mo sa matong buhaton. Namatay Ginoo nga kagiya sa kinabuhi, nagbuhat ini kalibutan, siya ba nagbuhat? Once gani ikaw makaila ka nga ang Ginoo nagbuhat ini kalibutan, unsa imo ang hunahuna dai? Siya nagbuhat sa tanan nga naa sa sulod at kalibutan. Siya ay nagbuhat sa tao, siya ay nagtudlo sa una-una sa tao, siya ay nagpapatay, dili nagpapatay, siya ang nagbuhat nga ikaw mamatay, siya ang Ginoo mo ay nagbuhat nga ikaw dili mamatay. Wanang giingon nga ang Ginoo tanan ba? Walay butang dili nga nahimo gawas kaniya lamang. Wala daw butang nga nahimo dili kun dili siya ang nagbuot ana mo nga pangayo ang kaluoy sa Ginoo nga ang iyang pagbuot ba nga kita tagaan tag eternal life kanang kinabuhi nga walay katapusan. Ingo pa niya dinhi. Kay mubalik man siya mismo gani si David, ang prayer ni David sa Psalm 73 chapter 73 verse 24. Thou shalt guide me with thy counsel, and afterward receive me to glory. Kinahanglan imo kong gayran sa imong counsel. No, ang guide yun sa tao, gani si David, nagpag-guide yun siya, muna yung prayer yun sa Ginoo. Taning sulat ni David is prayer niya. Tanan prayer yun niya. Mga paghangyon niya sa Ginoo, niyang Ginoo nagsulti sa iya gapon. Muna ang iyang prayer, ingo pa niya, thou shalt guide me in thy counsel, and afterward receive me to glory. Nya human ana dawaton ko nimo sa himaya. Kay kung dili ka makaunsilan, di kita dawaton sa himaya sa Dios. Muna ang counsel is ang importante gid kayo. Kaya itong una, nag-counsel ang propeta, wala man sila naminaw. Muna si Jesus Christ ni Anhe, giingon ni Isaiah, the counselor. Muna mo counsel gid siya kay ngano man ang mga tao bisag nangalagad na nakaila sa Ginoo. Kinahanglan pagyud counselan what is kanang good ba. Kay ngano man halos naman nagingon gi-prophecy man gyud na ni Jeremiah nga diin. Ang ilag yung gibuhat nga maayo gihimo nilang daotan para sa ilaha kadto maayo pero daotan ang daotan ilang giingon lang maayo ni. O nang giingon why usa nagbuhat og maayo. Ano pa ni Apostol Pablo? Walay usa, no not one. Do it good. Yung pa niya dito sa Roma chapter 3 verse na sa chapter, whole chapter na diya. No not one, no not one. None understand, none seek God. Muna yung gingon. Sa 1 Peter chapter 5 verse 10, nga pa ni Pedro nga ingon ni Jesus Christ. But the God of all grace, who hath called us into eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle. Abi mo ka na si Jesus Christ. Mo na ang nag-andam na tugdalan nga din kita, aron pagbalik daw kuno niya sa makadyot, nag-antos siya, aron himuon na tang hingpit, aron himuon na tang makabarog ta, aron himuon na tang malig-on ta, og ang tanan atong gibuhat masitol. Mao gina ang tuyo ni Jesus Christ. Kinahanglan mahingpit ta, kinahanglan makabarog ta, kinahanglan malig-on ta, kinahanglan gayod masitol ang tanan nga gisugo gyud sa Ginoo sa tuwa. Dili nang pwede wala tay settlement. Dapat ay daghang mga kulang sa tinuod lang ingo pa niya. Ang pagbalik sa Ginoo haduol pa kay sa imong pagdawat sa Ginoo. Nidawat ba sa Ginoo kanus mas duol pa kay ngano man kung imo ngano duol pa man ang pagbalik sa Ginoo kay kulang pa kaayo ang ato ang pagpangandam. Hapit na mobalik ang Ginoo mo bitan ningon siya paymusli na ninyong panahon. Mo ni kining adlaw ni paymuslan ato. Hapdi ra gyud ni mo nang moingon gyud ko ninyo balag di mo muto basta moingon ko ninyo paninuod mo. Kanus ama mo moingon nga maninuod. Wa para bata kabalo mo nang giprograma na sa inyo kay na mo umalabot nga panahon. That time mo nang gingon balik ng Ginoo, yung sao naman nato ni.
Mao na ang iyang gingon mag-perfect gyud tayo tubangan sa Ginoo. Ang Titus o si Tito nag-ingon sa chapter 2 verse 11 to 15. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Kay ang grasya daw kuno sa Ginoo nagdala og kaluwasan, unya nagpakita sa tanang tao o gipakita. Verse 12, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Nga matod pa, tudloi, itudlo sa ila ang pag-deny anang ungodliness, ang worldly lust, kanang tudluan daw kuno kanang pag-deny sa dili Diyos nun. Tudluan daw kanang gitawag og kanang mga worldly lust nga matod pa niya kinahanglan daw kuno magpuyo siya soberly, kanang mahapsay ba, kinahanglan masitol ka, ma-establish ka, ma-perfect ka, ma-strengthen ka. Kay pag-abot sa panahon uyugo man gyud ta niya mawala gyud ta. Mo na iyang gingon nga kanang worldly lust, kanang kalibutan ng mga kaibog dili ba bisag gamay na basta naibog ka mo create na og sala. Kunya ang sala ra ba mubunga nagkamatayon, mo na ang tao mamatay. Kay matod pa sa verse 13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Tutuki kanang mahimayaom paglaom, kanang naatay paglaom ba. Ako sa tinuod lang malipay ko nga nato paglaom, kay ngano man makumpare na to sa uban nga way paglaom. Kay ba man ko kinsa katong way paglaom, katong mga way paglaom, katong walay pagtuo sa Ginoo, mo toy way paglaom. Kanang naay pagtuo sa Ginoo mo na ang pagtuo lisod yun na mao bitang ang giingon shield, bugat ng shield, kahawoy na og kamot. Usay makuan patana, di nato na magamit, kay usay di nato giginanglan total na man koy armor sa Ginoo ba. Buwa kay shield, igo lang gyapon ka, maabtan lang gyapon ka, kay madutlan man imong kamatura kan mga gitawag nimo diri. Mo na whole armor ang gingon sa Ginoo aron maka-quench ta ba, makapaundang ta sa mga atik-atik sa kaaway nato, mga atik nila ba. Nga mao bitaw nang ingon si Jesus Christ, kung naay moingon nga si Kristo tuwa dito sa chamber, ayaw mo kadto. Kung si Kristo daw tuwa dito, ayaw mo kadto. Mao bitaw na ingon nga kita natudloan na atong unang panahon nga abot anang Jesus Christ. Kinahanglan mo na ato ang tinul-unjud kanang mga gitawag og tamaturan mo yang gingon. Mo na ang iyang grasya diri gingon niya. Sa verse 14, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, jealous of good works. Nga matod pa niya, siya naghatag sa iyang kagalingon alang kanato aron kita malukat sa tanan nato mga buhat nga dautan, dili sa laad dautan. Tanang pagsimba kung dili na tama, ungodly na, mo na gitawag og iniquity, mga dautan. Matod pa niya din and purify unto himself, aron kita himuon og putli sa iyang kagalingon, mahimot ang peculiar people, pinasahi nga tao ba, mahimot ang pinasahi. O bitaw na nga kita makita nila huni nila ato pagpangalagad, pero sa tinuod lang pinasahi ta. Ano mo yung nga naman yung simbahan, no? Nang maulaw ko mang-invite ba, ngani mo dili, nga naman diligid mo kadawat ini mo pagpangalagad ang among sitwasyon. Hindi mo pagpagkakuan ini kay gamay ra, pero mo ni isulat sa Bible, padayon ka mong gamay panahon. Duha ang duha kung tutulong mag-isgot sa iyang ngalan, nagpataliwala siya. Gani ang nangalagad sa Ginoo, gamay ra gani ang nakatultol. Unya atugyot sa daghan nga mao na gingon ni Jesus Christ. Sa ato ba bakag nang gingon ni Jesus Christ. Gamay ra ang nakatultol, atugyot sa daghan.
Mo na yang gingon a peculiar people, jealous of good works. Mainiton dia sa buluhaton mga abti kita kanang gusto kita mo buhat ini. Sa tinuod lang gamay ra mga tuang time diri ba sa iya sa Ginoo. Pero giuno ni sa Ginoo. Mabitaw nang atong paymos lang panahon nga din mahimo gyud nato ning matinud-anon gyud ta sa Ginoo. Total, kadako anang Lunes at Sabado niya, Domingo lang hapdi pa gyud. Di pa gyud nato mahatag sa Ginoo kanang with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Hangtod na lang moabot ang panahon nga dili nimo na higugmaw ng Ginoo with all your strength, wa na hinon kay kusog. Nya kung wa na kay kusog, mani ka na dili hinuon. Wala na, ulahin na. O bitaw nang kanang mga luya na dili na dawaton sa Ginoo, karon pa hinuon. Mo nang naipulong yung remember the Creator in the days of your youth. Nga naman, ang mga batanon kusgan pa man niya nakalimot sila, anang na hinuon sila nga tiguang na mo ni but pasabot sa Ginoo. The Creator, inumdumi samtang napakay kusog. Muna, ang kalipay ra sa batanon ang iyang kusog. Kung di niya yata nga sa Ginoo, hangtod na lang pagkatiguan niya, mawat anay mo siya kusog. Sabi niyo mo sa tinud lang at tungunang panahon, batanon pag-uwa, di ko ni biyas papanglagyan sa Ginoo. Although na-backslide ko, maayo man ginang ma-backslide ka, aron kabalutan nga nung na-backslide ka, o sa hinungdan nga ikaw na-backslide. Gani ningon ng Revelation, bulaan ka to ang nabugnaw, unya nainit. Kay kontra nang wagyud nabugnaw, wagyud mainit, dagaang lang, wagyud ka-absent sa pagpangalagad sa Ginoo. Wa siya kabalong sa iyang naabsinan. Wa siya nakabalong sa iyang nabackslidean. O bitaw na nga ang Ginoo naghatag chance katong mga nabackslide aron maka acknowledge sa kamaturan mo na acknowledge ako ang tinuod jud, acknowledge yun nako nga way lamay dito itong pagka-backslide nako. Mana yang gingon dinhi, who gave himself for us that we might redeem us from all iniquities. Aron kita maluwas sa tanan mga daotan buhat. Unya, purify unto himself a peculiar people. Himuuntan niyang putli nga pinasahig nga tao mainiton sa mga good works. Verse 15. These things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee. Ayaw tuguti nga ang tao magsipala ining pulungan ni. Ayaw gid ninyo pasipadi kay bersama ra gipaspatan ninyo ang Ginoo. Muna nga ang dapat yun daw sa tanang grasya nga ang Ginoo nagdalag salvation. Ipakita sa tanang tao kanang grasya ha, nagbring it salvation ha. Mo natudluan sila nga kanang mga ungodliness, unworldly, lust, tinanglan mawala gyud na kanang mga Diyos mo, kanang mga kaibog pa dis kalibutan. Mo nang pay-Muslim yo kay kapit na ra bang moabot ang gira gyud. Unsa pa man inyong buhaton wala koy lain gisulti ninyo. Ang 2 Corinthians chapter 5 verse 10 ingon pa niya, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in the body, in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. Mo na yang giingon kay kitang tanan gayud mga tubang gyud sa hukom ni Jesucristo. Seat of Christ, judgment seat of Christ. Sabi mo sa judgment seat of Christ, kanang dako na taniya ba kung asa ta kanang iyahang giingon nga kanang atong gibuhat madawat na nato na kung sa natong gibuhat, kanang giingon niya reward ba, kanang judgment, kanang decision na ba, manang meaning sa judgment decision na ni Kristo nga ikaw kanang unsay imong gibuhat imo nang ma-receive ang reward ana according that he that hath done, sumala sa imuhang gibuhat kanang judgment sa Ginoo. Ang iya sa Ginoo iyang dadon dito sa iyang judgment, ang dili iya sa Ginoo iyang dadon dito. Kung mao na iyang gingon nga mo appear gyud ta bisan pa ang atong mga binuhatan iya gyud ang gantihan bisan pa na good or bad. Kung bad ka dito ka dadon niya sa kagulanan, pero good ka ngadto ka sa iyang judgment. Muna gingon diri ni Jesus kay sa Matthew chapter 16 verse 57. For the Son of Man shall come in the glory of his Father
with his angel, and then he shall reward every man according to his work. Wala sumala sa imong gibuhat kung sa man inyong gibuhat sa Ginoo. Mo bitan ang 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Namatod pa niya, always abounding in the work of the Lord, that your labor is not in vain. Una kinahanglan magmadagayaon mo sa bulaton sa Ginoo kay ngano man haybaw ba mo ang inyong labor dili makawang. Una ani gid mo diri. Abtik yun mo samtang pa nga wapay oras anhin na mo diri ipakita gyud sa Ginoo. Abi mo tinuod ang Ginoo, nya kamo di mo maninood, abi niyo nga i-record mo sa Ginoo nga matinud-anon mo no. Ang gusto sa Ginoo faithful. Ang gusto sa Ginoo willing and sincere. Tanawa si King Saul, pinili na sa Ginoo. Walay nakabuot kang King Saul, kay pinili siya giingnan tong pare nga si Samuel nga din. Maghatag unta ang Ginoo og hari niya kinsa daw iyang Filion. Unang ningon ang Ginoo sa iya nga ayaw pag pili sa iyang dagway, sa iyang kahimtang ayaw pagpili ana kundi ang sulod sa iyang kasing-kasing. Mo ningon siya sa nga kinsa man akong pilion ana wala man ko kahibaw. Mo ningon ang Ginoo naay mo anak tao diya. Nya pangutana siya kung unsay gi sugo sa iya sa Ginoo. Nya kana siya mangutana na siya imuha kung kinsa ang overseer diri. Inyo na nang giingon sa Ginoo sa damgon niya. Atugma gyud pagkakita ni Saul, King Saul, giingnan niya asa ma ang overseer diri sa Ginoo. Kaya siguro gisugot to siya sa Ginoo kay mo man ay giingon niya kang Samuel. Unya ningon po si Samuel, unsa may gisugo sa Ginoo nimo? Amo na to nagistoryahan nga sila. Moto si King Saul mo na first hari sa Israel. Unya sa diya nga naghari siya sulod sa 40 ka tuig. Niabot ang panahon nga siya namatay with unfaithful sa Ginoo. Anong unfaithful man nga gipili sa Ginoo? Mo bitan nga importante kita kinahanglan gyud ka. Atong tan-awon i-acknowledge ang Ginoo, ang Ginoo matinud-anon nga nagpili nimo unya de ikaw de dili ka matinud-anon sa Ginoo. Sama po ni King Saul mo bitaw nang dunay pulong giingon nga imbis mangayog siya si King Saul di natagaan. Ningon si King Saul kang Samuel nga mangayog og pasaylo pag-usab. Mo ningon si Samuel nga dili na pwede kay gisugo gani ka. Tumano nimo? Mo nang ningon pa ang pulong dito. Obey is better than sacrifice. Kaya ang tuyo manggod ni King Saul, gisugo siya nga kanang lugaran na patya tanan bisag bata tiguang bisag parang hari. Unya kanang mga bulawan da ilubong na sunugang mga sininang gwapo kayo. Wagay gitugot sa Ginoo nga padalon si King Saul. Nya karon kay naibog man siya, unya kay hari man siya, ana man ang mga hari magpasaylo sa mga hari para na mga presidente maghatag og pardon. Ipardon. Nagamay gipang pardon sa tuwa diri nga diiris ang mga sala sa mga presidente. Bisan kung kana si Duterte nga guilty na siya, ipardon lang gyapon na siya kay presidente. Why presidente na kulong mapardon yun? Boto nga din si King Saul Paul kay hari magpunto, iya na lang gibuhi, wa niya patya. La sige, ulungon ka lang namo. O ang sugo, wa niya hinumduman. Munya ang mga bulawan, ang iyang una-una, iya yung ihalad sa templo. Ang mga sinina, iyang gamiton. Basta gamiton, ang iyang plano yun, ihalad niya sa Ginoo. Mo nang naiingon, giingon ni Samuel kang King Saul, obey is better than sacrifice. Mo na, kung nag-sacrifice ka, mas maayo pang mutumang ka sa Ginoo. Kung sa may tumano nimo sa Ginoo, mag-faithful ka sa Ginoo. Mo nang giingon kinahanglan mutuman ka sa tingog sa Ginoo. Mo nang bot pasabot sa pulong sa Ginoo. Namatod pa sa Roma chapter 2 verse 6 and 7. Who will render to every man according to his deeds? Kinsa man day mubalos nato sa tanan nato mga buhat. Sa tanan natong gibuhat nga kita na himong Kristiyano. Kinsa man day mubalos ana? To them who by patient continuance in well doing
seek for glory and honor and immortality, eternal life. Mao na ang ganti sa mga tao nga kanila adunay pasensya nga nagapadayo matud pa niya sa pagbuhat, pagpangita, sa himaya o sa pagtahod, ilabi na katong dili madunot. Mao na ang eternal life, mao na imong giganti ibalos sa imo ha. Who will render kinsa may mubalos nimo? Ang Ginoo ra unsa may ibalos niya? Eternal life. Kadto ra mga tao nga nagbuhat. Unsa may gibuhat? Kanang nangita sa Ginoo. Kanang nangita, ang nagsimba nangita na sa Ginoo. Ikaw daw kuno, niani ka diri unsa may mong gianhi diri? Nagsimba. Mo bitaw nang nagsimba ka dili sa kamatuoran, dili sa spiritual. Mo na ang Ginoo ingo pa niya sa John chapter 24, ang Ginoo daw kuno nangita atong nagsimba sa espiritu kamatuoran. Mo bitaw na kung musimba ka sa espiritu kamatuoran, pangita ato. Unsa man pagsimba sa espiritu kamatuoran? Dili lang kay ingon nagsimba. Tanan buhato sa simba nagsimba day na. Nangita na sila, although ang ilang pangitaon glory and honor ang tinuod yun nga kung wani ka dinhi kanang mahimaya gyud ang Ginoo niya. Sa man nimo paghimaya ang Ginoo bid? Mahimaya ka ang Ginoo na? Mahimuot ba ka ang Ginoo na? Without faith, mo nang ang Hebrews nagingon ha sa 11:6, it is impossible to please Him without faith. Kung wala kay pagtuo, kay kadto daw magtuo, mao kato gantihan gayud siya. Labi na kung mangita siya sa Ginoo nga pininuuray. Kanang tinuod yun nga ni ani kadri kay nangita ka sa Ginoo, sa mo pangitaon nga mahibaw gyud ka pulong sa Ginoo. Ni ani ka diri mo nang giingon, when you go to prudently in the house of God, Ecclesiastes chapter 5 verse 1, here is better than sacrifice. Ang imong pag-ani mas maayo ginang maminaw gyud ka kay ngano man aron may baw ka unsay imong buhaton. Kay kung dili ka maminaw, wa gyud kay pagtuo mo abot. Ang problema lang po diya kung gi-blind ka sa magwawali, awa na gyud tay mahimo ang tao na blind gyud siya. Ingon pa niya diri sa 2 Timothy chapter 1 verse 10. But is now made manifest by the appearing of our Lord Savior Jesus Christ, who hath abolished death and hath brought life and immortality to light through the gospel. Muna yang gingon, kanang pagpakita daw kuno ni Kristo ha? Nga atong mangluluwas Savior Jesus Christ. Gikuha lagi niyang death. Abolish death ba? Unsa may abolish death? Spiritual death? O sige, gikuha ng spiritual death. Gihimo kang spiritual life o live. Unya kung ikaw namatay, sa ato pa, mabita na kung mamatay ka physically, totally, patay ka sa spiritual. Sa wa pa ka namatay, or di ka mamatay, wa pa ka namatay, nabuhi pa ka karon, katubangan sa Ginoo kung wa di mo dawata ang Ginoo, wa gyud kay eternal life, wa kay life diya sa spiritual. Mabita na tanang mga Kristiyanon, ang ilang pagdawat sa Ginoo, eternal life na, spiritual life na. Mo ni buot pasabot unya kanang spiritual. Naanay pagkakaunon pod spiritual, kay man shall not live by bread alone. Nganong may by bread alone kay namang gutay life nga gihatag ni Jesus Christ. I am the way, the truth, and the life. Kanang life nga gihatag niya, dili na maunang life nga physical nga mamatay. Mabitan aron ang tao ba mahibalo gyud ana aron hatagan niya og bili ang pagsimba pagpangalagad sa Ginoo aron di siya mamatay ba. Kay kun di nimo sultihan mo nang ingon pwede ko mo absent, pwede ko di mo uno, di mo glorify anang adlaw na. Kay ngano mamatay man ang gyapon. Mo na ang mga tao gyud di mo tuog gyapon ini. Mo na kun di ka mamatay karon sa sakit, mamatay lagi ako ta sa gira. Kay giprapisi man gyud na 2/3 na mga iya sa Ginoo na kailang Ginoo. Mga matay, unya 1/3 lang ang wala kailang Ginoo. Sa gira na, ito ba mga way mga matay sa gira?
Kabaw ba mo pila na nangamatay sa Ukraine? Gani ang nagtigira sa Ukraine ang mga kuan, mga sa tawag gini, mga Russian. Daghan pa'y nangamatay sa ila kaysa mga sundalo diri sa Ukraine. Mo gyud nga diin, ayaw ko hina nga diin kamo makaikyas. Ang Ginoo mo'y nagbuot ini, so therefore atong pangataon ang Ginoo. Mo nang nangita gyud ta sa Ginoo, doing seek for glory, kanang nagbuhat gayod sa pagpangita sa himaya sa Ginoo ug pagtahod. Kung ikaw tinuod nangita ka Ginoo, ang honor ug ang himaya. Unsa man ato pag-honor sa Ginoo? Kanang adlaw naghatag ang Ginoo adlaw, di nimo na i-honor nga kaning wanang gingon ni David, this is the day that the Lord has made. Muna ayaw na pagduwa-duwa kung buanhin ka diri. Kaya ang Ginoo nasayod ana kung ang imong kasing-kasing. May bawra ba sa imong imagination? Ang imong ginahuna ba? Dili lang imong huna-huna. Ang imong imagination na hibaw-an na sa Ginoo. The intent of your heart and mind. Kanang tuyo ba, tumong ba, kabalo na siya gikan dito. Kung doon na bagay huna-huna nga karon Domingo gid, pansimba gid ron. Tabaw na siya, dili na pwede nga ang mga tao mo anhi diri. Nahibaw na siya. Muna ayaw pag anhi diri nga wag ka naghisgot sa Ginoo. Muna mingo ko Lord adlaw ni mo ni kada anhin ako diri. Muna kung doon na ko'y mahuna-hunaan, dili ko maghuna-huna. Adlaw ni mo ni Ginoo. Maghimaya lang gyud ko nimo, moadto gyud ko nimo dito. Muna kay adlaw ni nimo, dili ni adlaw nako. Dili gid ni adlaw nato kung ikaw na kay Ginoo, dili nimo adlaw. Unom ra ka adlaw gihatag. Mo naging mga shield nimo pagtuo, kumutuo ka na. Abolish death, ha, gi-abolish. Giwala niyang kamatayon. Unsang klaseng kamatayon? Napabay klaseng kamatayon nato nga dangatan? Ano bang masakit ka ba? Mamatay ka ba? Mo na kamatayon nato. Gi-abolish na. Sadya nagpakita si Kristo. Kaya nga naman, siya go'y nagpakamatay, aron di ta magpakamatay kay nakasalamat ta bayad sa sala kamatayon. Siya mo ay gibayad. So dili ta mamatay. May karon mga matay man. Ambot mo pasabot. Iya gyapon ka sa Ginoo kung mamatay ka. Baka kayo ning mga giingon nga ang Ginoo kinabuhi. Si Jesus Christ kinabuhi. Na gani kay Kristo. Kauban na kay ni Kristo. Gani ningon siya, if God is with us, who can be against us? Kinsa may batok kanato kung ang Ginoo nato, walay batok. Wa gani mga tao nga gihimong magbubuhat og hinagiban nga para nimo, wala daw. Ingon pa ni Isaiah. Mo na gi-abolish gyud niya ang kamatayon. Mo na kung mga lagad ka sa Ginoo, bisag matiguang ka na. Di gyud ka mamatay. Mo na imong kusog normal ang gyapon kay ang tinuod lang kung bataw nimong pulong sa Ginoo, tulo ang gihatag sa Ginoo. Kaayuhan. Kusog og gahom. Nganong gahuman? Aron dili ta mopilya ng kalaban. Unsa matong kalaban? Kanang dalas enemy of God is kamatayon. Ya man ni pakibugno. Dianitan niya dinhi kay gilukatan niya, unya karon kay gilukatan niya, nya mamatay man ta. Wa bitaw siya naga-care nato. Siya nagabantay, gi-charge niya sa kamanulunda mo bantay nimo nya unsa man di man ka magbabantay. Di makamutuo nga nay manulunda nagbantay nimo nga kanunay nagtan-aw nimo, magsige naman ang gyapon kag buhat ug hunahuna og dawtan. Magmamakat man ang gyapon ka. Wala nga ang manulunda di na lang og bantay nimo. Nguna na ambot pasabot sa Bible. Ang problema lang kay wa nasabtan. Basta makadungog lang. Mo bitay nungdan kanang gingon immortality to life through the gospel kanang walay pagkadunot. Immortality ha. Kita mga mortal man tanga tao. Walang gingon mortal pa o kanang meaning sa mortal. Mortal pa o sigurado pa. Bisa pag mamatay ko mamatay. Magigta kay mortal mata. Pero diya sa Ginoo immortal. Pinaagi sa pagpahayag lang sa gospel. Kanang gospel is a good news. Unsa man good news? Kanang kingdom on healing and kingdom ang gidala gyud ni Jesus Christ dili.
Diayon niyang mga tao, iyang gitagaad kingdom, aron musulod sa kingdom, nga kanang kingdom nga iyang gingon righteousness na. Aron, and all these things shall be added unto you. Wanang unahon yun ang nimo pagpangita. Wana ang atong tanang bulaton, pangita sa Ginoo, nangita ta sa Ginoo. Wanang gingon gusto pa ta makahibalo pa kung sa plano sa Ginoo, labi na kung maabot ang giraw sa matong buhaton. May bawaran nato na muna ayaw mo kadlo kay ang Ginoo nagtudlo. Pabutol na nato na tuwa nato na kay siya nagtudlo, di ta angay mabalaka. Wabot ang panahon pag mutsugod na gyud na, ready na gyud kaayo, perting readyhan na. Wata kabalo kung kanus alang, pero mangandam gyud ta. Asa ta mangandam kanang pagbalik sa Ginoo. Nga kay before manggod na mahitabo ng tanan ang Ginoo, nasayod ang Ginoo sa tuwa. Do na tay kingdom ba that cannot be shaken. Mo nang hanulod ta. Yang saan ko pagsulod, di makasulod ni blood and flesh and blood, di makasulod. Mo nang gingon dunay twinkling upanay mailisan ta. Mo pabuto nato gyud na. Mo na iyang gingon kanang gospel. Ingon pa sa Roma sa 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God. Kaning gospel nga gipahayag sa inyo, power ni sa Ginoo. Unsa man ang power? Unsa may power? Kanong gitagaan man tag power para unsa? Para power lang? Power to quench the words of the devil. Power to resist. Kana makibugno ta ba ang mga gitawag og mga Hudyong diri sa pangkalibutan lang, aron diri ra ta sa kalibutan, mailad lang ta. Mo nang gyud panahon pagpangalagat sa Ginoo. Wala tay power kay ngano man. Wa man tay life sa Ginoo. Kay ang gihatag nga life sa Ginoo, ang gospel, the power of salvation. Maluwas gyud ka. Everyone that believe, ingon pa niya dito sa Roma 1:16. Matod pa niya, to the Jewish first, and also to the Greek. For I am not ashamed of this gospel, for it is the power of God unto salvation. For the Jewish first, una sa mga Hudiyo na, gyud sa ilaha gyud na. Kanang gospel gipadala wa tay labot, wa mo tay labot gyud. Tapos mingon lang mo tanang Gentiles labot ba? Unsay gibuhat ni Jesus Christ aron nalabot ta? Mo na to isguta rong anong nalabot ta. Mo nang ayaw mo pagsalik, Kristohano na ko na man ko kaluwasan na naman ko. Tan-awa ra gud kung ikaw ba gyud? Ikaw ba gyud ning gingon sa pulong sa Ginoo? First to the Jewish first, and also to the Greek. Ang first unya sa Greek, kung first po sila, Roma chapter 11 verse 35, or who had first given to him